Again, maingod to. Okay, so before ta mag-start, mamalihog ko nga manindog ang tanan kay atong pagasugdan, atong pagdayeg sa atong buhi nga Dios. So before ta mag-start sa atong pagdayeg sa atong buhi nga Dios, unsa gani atong unang buhaton? Ampo. Okay. So let us all pray with 3 times shouting, Lord, Lord, Lord. Lord, Lord, Lord Jesus, Father God, Lord, salamat, Father God, sa kaayong imong gihatag. Diri ka namo, Father God, Lord, ipadagay da imong balang espiritu, imong balang dugo, Father God, niini nga templo nga amo kayong gitapukan karon, Father God. Salamat sa padayon sa pagdawat ka namo, Father, i-bless ka ning panimalaya, Father God. I-bless ang imong mga katawan, imong mga kaanakan nga naa diri karon, Father God. Tabangi sila, Father God, nga mugawas sila niini nga templo, Father, nga aduna gay kalipay o kalinaw, Father God, sa ilang kasing-kasing, Lord Jesus. Hinaut, Father God, nga imo silang dihugan, imong dihugan ang matag usa ka namo sa imong balang espiritu o balang dugo, Lord Jesus, Father God. Kanimo lamang, Lord, ang tanang dungog, himaya o pagpasalamat. In Jesus' name I pray. Amen. Sige, atong ipakpak atong mga kamot o dungan ta sa pagkanta, God Sent His Son.
Nabuhi mo sa mahal na dugo ni Jesus. O anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos, kitang tanan anak sa Diyos. Amen. Ako anak sa Diyos, ikaw anak sa Diyos, kitang tanan anak sa Diyos. Sayaw, sayaw, dito, kamuting kaway kaway, hawak kikiyay-kiyay, tuyok kamay. Sayaw, sayaw, dito, kamuting kaway kaway, hawak kikiyay-kiyay, tuyok kamay. Ako mali ba yun? Ikaw mali ba yun? Kitang tanan mali ba yun? Amen! Ako mali ba yun? Ikaw mali ba yun? Kitang tanan mali ba yun? Sayaw, sayaw, dito, kamuting kaway-kaway, hawak kikiyay-kiyay, tuyok kamay. Sayaw, sayaw, dito, kamuting kaway-kaway, hawak kikiyay-kiyay, tuyok kamay. Ako tagalangit, ikaw tagalangit, kitang tanan tagalangit. Amen! Ako tagalangit, ikaw tagalangit, kitang tanan tagalangit. Sayaw, sayaw, dito'y kamuting kaway-kaway, hawak kikiyay-kiyay, tuyok kamay. Sayaw, sayaw, dito'y kamuting kaway-kaway, hawak kikiyay-kiyay, tuyok kamay. Amen. So karon parayon ta sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Atong kantahon kay buti-buti mo. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Once again, kay buti-buti mo. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri
presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kayuhan ko. Kinabuhi ko'y halang kanimo, O Ginoo. Daigod ko ikaw, O Ginoo. Simbahon ka, O halaраning kinabuhi ko. Ning kinabuhi ko. O karon maigsoon magaputa. Among lamit ng amahan, salamat parigad sa imong kaayo ng imong gihatag diri kanamo, Lord. Salamat sa imong mga kalatahon ng imong gihatag sa matag usa kanamo, Lord Jesus. Parigad ikaw parigad magahatag dugang kusog parigad sa matag katawan nimo diri sa kadudong parigad tabangi parigad ang imong katawhan nga diri karon parigad tabangi sila, Lord Jesus, parigad mga dawatan ang imong gayud parigad nga panalangin ang imong gayud mga pulong parigad tabangi kani mga kabataan parigad mo dako nga aduna gay kahadlok diha kanimo, Lord Jesus. At tabangi parigad ang mga aktong parigad nga magkinabuhi sila padayon parigad subay diha sa imong mga pulong parigad subay diha sa imong mga balawod, Lord Jesus, parigad tabangi kami tanan parigad yung mutisok kaning maayo nga binhi ini among kasing-kasing parigad. Yes, Lord Jesus, Lord. Kay kanimo lamang parigad ang tanang dungog himaya ang pagpasalamat. In Jesus' name I pray. Amen. Ako palakpakan. Presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko ihalat kanimo, O Ginoo. Daigod ko ikaw, O Ginoo. Simbahon ka, O halaраning kinabuhi ko. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kayuhan ko. Kinabuhi ko'y halang kanimo, O Ginoo. Daigod ko ikaw, O Ginoo. Simbahon ka, O halaраning kinabuhi ko. Ginoo. Daigod ko ikaw, O Ginoo. Simbahon ka, O halaраning kinabuhi ko. Ning kinabuhi ko. Ayang to. So before nato sugdan ang ato gayon pagtulunan, magampo sa ta. Our Heavenly Father God, we thank you so much, Lord, sa kaayo nga imong gihatag diri kanamo sa higayon nga imong gihatag sa matag usa kanamo, Father God, Lord, inaot, Lord, nga imong dihugan
Diya sa imong balang espiritu, Father God, imong dihugan ang matag usa ka namo karon, Father, alang sa pagsabot ug pagdawat diya sa imong pulong, Lord Jesus, Father God. Ipakunsa diri ka namo, Father, imong kaluoy, Father God, ug imong grasya, Father God. Ikaw, Father God, maga proteksyon sa matag usa ka namo, Father God, magawas mi ni ani nga among gitapukan, Father God, nga adunay kalipay ug panibag-o gayud nga paglaom, Lord Jesus. In Jesus name I pray. Amen. So, ang atong paghisgutan karon mahitungod mao ang kabubuton sa Dios anha kang Hesukristo. Ug atong abrihan atong Biblia diri sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 16 hangtod sa 18. Unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 16 hangtod sa 18. Dako nga 5, gamay nga 16 ug hangtod sa gamay nga 18. So naana? Wala pa? Sige. Dako nga 5, gamay nga 16, o hantod sa gamay nga 18. Sige. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, o pagpasalamat kamo bisag unsay mo mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So, ang mga estudyante mag-eskwela sa mga elementarya, sa high school, o sa college or kolehiyo para mulambo ang ilang edukasyon, para mas mulambo pagayod ang ilang kaalam. Ingon man sa pagtuo, kinahanglan pud ta mutubo sa hinay-hinay. Kung mas mutubo ta sa pagtuo, masabdan nato ang kabubuton sa Dios ug masunod nato kini. Kung makasabot ta o musunod nato sa sayupa, mas makaabante ta sa mas taas pa nga level sa pagtuo. Amen. So nagaingon diri sa una gayud nga pagmalipayon kamo kanunay. Tungod kay ang atong Ginoo mao gayud ang tinubdan sa atong kalipay. Ug atong kining mabasa diya sa Salmo kapitulo 16 bersikulo 18. Salmo kapitulo 16 versikulo 18. Dako nga 16, gamay nga 11. So atong basahon sa Salmo kapitulo 16, versikulo 11. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanakog tumang kalipay ug nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Amen. Og nagaingon diri mga igsoon nga ang atong labing gamhanan nga Dios nagahatag kanato og siyang naghimo kanato og kanang matuod gyud nga dalan. Kay kung diha ta nga sa dalan sa atong labing gamhanan nga Dios padulong, aduna gyud or makabaton gyud kita og tinuod nga kalipay tungod kay ang pulong sa Dios gamhanan nga maglihok sa atong kinabuhi. Gamhanan ang pulong sa Dios nga maglihok sa atong kinabuhi kung atong tugutan sa atong kaugalingon nga atong pasudlon si Ginoong Hesukristo. So kayon mga igsoon, atong dawaton ang iyang mensahe ug atong dawaton ang iyang pagkamaayo diri kanato. Ug diri sa ikaduha, mao ang pagkapukan ni Solomon ug ang iyang kasubo. O so diri naingon diri sa Bible nga si Solomon kuno nahimo siya nga kanang napakyas or nahimo siya nga wala na gayud siya nakakaplag og kalipay sa iyang kinabuhi tungod kay daghan kaayo siyang mga bayi. Hinungdan nga miyukbo siya sa kadaghanan sa mga Diyos. Og ato kining mabasahan diri sa Ecclesiastes kapitulo 2 versikulo Ecclesiastes kapitulo 1 versikulo 2 hangtod sa 11. Ecclesiastes kapitulo 2. Atong abrihan atong Biblia. Diri sa Ecclesiastes kapitulo 1 versikulo 2 hangtod sa 11. Dako nga 1, gamay nga 2, hangtod sa gamay nga 11. Dungan tagbasa, kawang og walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Sa tibok mong kinabuhi, magtrabaho ug maghago ka.
apan unsa may makuha mo niini. Ang usa ka kaliwatan mutungha ug unya mahanaw ug mutungha na usab ang laing kaliwatan. Apan magpabilin nga maugi hapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Muhuros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mobalik sa iyang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat. Apan wala gihapon kini mapuno, mobalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug modagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata ug magtagbaw pagpamati sa atong mga dalunggan. Ang nahitabo kaniadto mahitabo gihapon karon. Ug ang nahitabo kaniadto buhaton gihapon. Wala gayoy bago dinhi sa kalibutan. Maingon sila tan-awa ani ay bagong butang apan dili kana bag-o. Dinha na kana sa pagwala pagani kita matawo, walay nakahinumdom sa nahitabo kaniadto og hikalimtan ang nahitabo karon og sa umaabot. Amen. So diri mga igsoon nagaingon si Haring Solomon nga wala na gayoy wala ko siya kakaplag sa iya gayud nga kalipay sa kinabuhi. O diri iya gayud nga giingon nga walay kapuslanan ang iyang kinabuhi tungod kay sa kadaghan nga mga problema nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Ug mao kana tungod ni ana si Satanas mao gayud ang nagbuo siya gayud ang nagbuwag sa tinubdan sa kalipay. Og si Satanas mao ang tinubdan sa kasubo. Ang kalipay sa kalibutan nga may kauban nga kasubo. So diri sa kalibutan, dili kita makakita jud tinuod og kalipay no kay usahay magud like makafeel ta og kana ganing kagul-anan og kana nga kagul-anan ato kanang pangitaon diri sa kalibutan, di ba? Pero ang kalibutan dili kay kanatong maghatag og tinuod gyud nga kalipay. Og ato kanang mabasahan diri sa Panultihon, Kapitulo 14, versikulo 13. Atong basahon, atong abrihan itong Biblia diri sa Panultihon, Kapitulo dako nga 14, gamay nga 13. Dako nga 14, gamay nga 13. Sige, dungan tagbasa na. Panultihon, Kapitulo 14, dako nga 14, gamay nga 13. Sige, dungan tagbasa. Mahimong salimbungan mo sa katawa ang imong kaguol, apan human mo katawa anaa gihapon ang kaguol. So, kanina bersikulo daghan gid kaayo ang naka-relate ani no, especially ang atong mga batan-on. Kay tungod kay makahiagom man jud ta og mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Og dili lang ang mga batan-on of course ang makakuha ani. Ang ato pong mga hantong na makahiagom ta sa atong kinabuhi og mga daghan kay mga kalisdanan. Og kana ganing kalisdanan pinaagi ana makabaton ta og kana ganing pagkahilayo or ato ganing ilayo ang ato gayong kaugalingon o mangita ta og kalipay dinhi sa kalibutan. Og ngaigon dire kun mudaghan ang kalipay sa kalibutan, mudaghan pod ang kasubo. Sa dihang nasabtan ni Solomon ang kabubuton sa Dios, nibalik siya. Og atong mabasahan diha sa Ecclesiastes Kapitulo 12. Atong balikon, Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13. Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13. Humani ning tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kahadluki ang Dios, ug tumana ang iyang mga sugo, alang kini sa tanang tawo. Amen? Amen. So, ningo si Haring Solomon nga tahura nato atong kahadlukan atong buhi nga Dios despite sa nahitabo sa iyang kinabuhi, despite nga nilayo siya diha sa presensya sa Ginoo, apan sa ulahi iyang na-realize nga kinahanglan day nato nga atong tahuron o atong tumanon ang tanan nga balaod sa nga gihatag sa atong labing gamahanan nga Dios diri kanato. Og kini pod mga iso nagapahimangno sa matag usa kanato nga kinahanglan nato sundon og atong tahuron ang mga pulong nga giingon diri sa Biblia. Isip usa ka Kristohanon. Og diri balik og diri sa ikaupat, balik sa Dios salig sa cross ni Jesus. Ang tinuod nga kalipay, dungog, gahom ug kauswagan
anaara sa kinabuhi uban sa Dios. Og diri mga igsoon nagaingon nga makaplagan lamang nato ang ato agayod nga kalipay, ang dungog ug ang kauswagan sa atong kinabuhi diha lamang sa atong labing gamhanan nga Dios. Walay lain nga makatabang diri kanato, walay lain nga makapauswag sa atong kinabuhi, walay lain nga makatabang kanato sa tanang kalisdanan kundili ang ato lamang labing gamhanan nga Dios. Ug kung mag-alagad ta sa Dios, makakita ta og kalipay. O kung mag-alagad ta diha sa atong labing gamhanan nga Dios mga igsoon, dili man sa tanang higayon, sa tanang panahon, aduna tay kalipay ang atong mahiugaman. Aduna pod usay mga kasubanan or mga pagkahiubos apan labaw sa tanan mapabilin gayud ang kalipay o grasya sa atong labing gamhanan nga Dios. Ug ato kini mabasahan diha sa Isaias kapitulo 35 bersikulo 10. Ato gayong mabasahan diri sa Isaias kapitulo 35, Isaias dako nga 35 gamay nga 10. Isaias kapitulo 35 versikulo 10. Gamay dako nga 35 o gamay nga 10. Og diri nagaingon unya na mauli sila sa Jerusalem nga nag-awit magmalipayon og magmaya sila hangtod sa kahangturan ug ang kasubo ug ang paghupaw mahanaw sa dayon. Amen. So diri mga igsoon pag-usab nagaingon nga kung kita musuksok lamang sa presensya sa atong Ginoo, kung kita musalig lamang sa diha sa atong labing gamhanan nga Dios, kita mubalik diha sa atong Ginoo, makabaton gitag matinuod nga kalipay o pagmaya sa atong kinabuhi og magkinabuhi ta nga magmalipayon og hapsay ang atong kinabuhi. Og diri sa ikaduha, diri sa verse 17 nga nag-ingon nga pray continually or kung padayon kita sa pag-ampo tungod kay ang pag-ampo mo ang ginhawa sa atong mga kalag. Kung walay pag-ampo, patay ang atong kalag. Patay nga lawas nga dili mo ginhawa. Kung wala kitay pag-ampo, ang ato gayud nga kalag, sama siya sa usa ka tawo nga patay na nga dili na makaginhawa. Munang mga igsoon, kinahanglan ta nga atong ipagsiguli or kinahanglan ta nga adlaw o gabi atong ablihan atong Biblia o atong gayud nga i-meditate ang iyang pulong. Og dili nagaingon ang Dios mo ang labing presko nga hangin sa atong kalag. O kung mag-istorya ta sa Ginoo, mabuhi ang atong kalag. So diri mga igsoon, kung ang atong kalag nahiubos di or ang atong kalag na feel nimo nga na kuan ka sa imong kinabuhi, like na discourage ka, ang naragid ang atong labing gamhanan nga Dios nga atong maduulan ug ato gayud nga aduna gid siya kanunay nga mutabang sa matag usa kanato aron gayon sa pagdawat diri kanato. Ug diri sa ikaduha, unsa ang sulod sa pag-ampo? Ang pag-ampo sa pagpasalamat o sa pagdayeg. Atong mabasahan diri sa Hebrews kapitulo 13 bersikulo 15. Atong mabasahan diri sa Hebrews kapitulo dako nga 13 gamay nga 15. Dako nga 13 gamay nga 15. Sige atong basahon. Dako nga 13 gamay nga 15. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga magdagsugid sa iyang ngalan. Og diri sa 16, ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Og diri mga igsoon kani pinaagi sa atong mga halad, pinaagi sa atong mga kani mga ties nga inyong gipanghatag diri makahimo mo sa paghimaya sa atong labing gamhanan nga Dios. Og diri ta padayon pag-ampo para sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Og diri sa ato kini mabasahan diri sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 18. Atong basahon diri sa Efeso kapitulo 6. Efeso dako nga 6 gamay nga 18. So diri atong basahon nana Efeso dako nga 6 gamay nga 18. Sige nana.
Efeso dako nga 6, gamay nga 18. Buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayud pagampo kanunay alang sa tibuok balaang katawan sa Dios. Amen. So, dili nga igsoon isip po sa kakristohanon kinahanglan ta nga magampo diha sa espiritu aron atong madawatan ang kaayuhan sa atoang labing gamhanan nga Dios. Og diri sa Filipos kapitulo 2, atong basahon diri sa Filipos kapitulo 2. Filipos kapitulo 2 versikulo 2. Filipos kapitulo 2 versikulo 5, sorry. Dako nga to gamay nga 5. Sige duhan tagbasa na ana. Dako nga to gamay nga 5. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Atong basahon sa bersikulo 6. Bisan siya Dios, wala siya na mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Og sa bersikulo 7, hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining tanan, kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon na tawo siya sama sa kasagarang tawo. Amen. So diri mga igsoon nagpasabot na kinahanglan nato nga ato gayong batunan ang kinaiya nga sama sa atong labing gamhanan nga Dios nga bisan siya Dios. Dako na kayang iyang rangguapan siya nagpabilin siya nga tupong, wala siya nagpabilin nga tupong sa Dios. Og Hinoon naghimo siya nga iyang kaugalingon nga ang iyang gibiyaan kining tanan niyang katungod og nahimong usa ka ulipon sama kanato. Nahimo siya nga tawo, natawo siya sama sa kasagarang tawo. Og diri mga igsoon nagpasabot ang gugma o kaluoy sa atong labing gamahanan nga Dios nga iya gayong gihatag ang iya gayong nga bugtong anak diri kanato ug alang gayon sa pagluwas sa matag usa kanato. So diri sa ikaupat atong mabasahan sa pagampo para sa uban. Atong gayong iampo ang atong mga isig katawo kanunay. Ug ato kini mabasahan diri sa unang Timoteo kapitulo 2. Atong basahon diri sa unang Timoteo kapitulo 2. Dako nga to gamay nga 1 abot sa 2. Unang Timoteo dako nga to gamay nga 1 abot sa 2. Dungan tagbasa. Busa una sa tanan, awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tawo, pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan ug pasalamati siya. Kinahanglan iampo ninyo ang inyong mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug magmalinawong kinabuhi ug kinabuhing Diosnon ug subay sa hustong pamatasan. Amen. Amen. So diri mga igsoon kinahanglan dai nato nga atong iampo usab ang atong isig katawo ug labi na gayud ang atong mga leader sa atong simbahan pamana, leader sa atong komunidad ug sa tibok nato sa tibok nato sa Pilipinas. Especially karon kinahanglan nato atong iampo ang ato gayong presidente nga si Presidente Bongbong Marcos may tungod sa mga panghitabo diri sa Pilipinas nga dili na gayud nato mauyunan usahay, di ba? So ato na gayud kana nga matabangan pinaagi gayud sa pagampo sa atong isig katawo. Og diri sa ikaduha, magpasalamat sa tanan nga kahimtang. Diri sa verse 18 nga nagaingon nga give thanks in all circumstances. Bisan pa nga makahiagom kita og kanang kalisod sa atong kinabuhi, makahagong tao kanang kakulangan sa atong kinabuhi, apan di na to kalimtan mga igsoon, naghihatagan tao panibago nga paglaom, panibago nga kusog, panibago nga kinabuhi sa atong labing gamhanan nga Dios nga wala niya tuguti nga mahimo ka nga iya gayon nga isalikway, apan iya tang gihangop diha sa iya gayon nga labing gamhanan nga grasya o kaluoy. O diri ang mga halad sa pagpasalamat makapahimuot sa ato ang Dios. O kini nga mga halad nato, kini nga halad natong offering song or even kani mga kwarta nga atong gibang halad, kini nga halad maghimo gayon nga humot nga halad diha sa atong labing gamhanan nga Dios. O ato kini mabasahan diha sa Salmo kapitulo 50 versikulo 23.
Salmo Kapitulo 50, dako nga 50, gamay nga 23. Atong abrihan, Psalms, dako nga 50, gamay nga 23. Sige na na. Psalms, dako nga 50, gamay nga 23. Sige na, nana, dungan tagbasa. Ang nagpasalamat kanako ingon nga iyang halad, nagpasidungog kanako ug akong luwason ang tanan nga nagtuman kanako. Amen. So diri mga igsoon nagaingon nga ang tanan nga nagtuman sa mga kabubuton or sa kabubuton sa atong labing gamahanan nga Dios, iya gayong luwason. Ug nga igsoon kini nagpahimangno sa matag usa ka nato nga isip usa ka Kristohanon, kinahanglan natong sundon or kinahanglan nato gayon nga o kinahanglan natong sundon ang mga balaod diri sa simbahan or ang mga balaod nga gihatag sa atong labing gamahanan nga Dios diri kanato. Sa ikaduha, magpasalamat ta sa tanan nga kahimtang nga ang Dios mahimong hinuon nga maayo ang dautan. So diri sa Genesis Kapitulo 50 versikulo 15 hangtod sa 21. O diri sa dako nga 50 sa Genesis kinaunhan. Dako nga 50, gamay nga 15 hangtod sa gamay nga 21. Sige, dako nga 50, gamay nga 15 abot sa gamay nga 21. Dungan tagbasa, human mamatay ang ilang amahan, miingon ang igsoon ni Jose. Tingali bayag nagdumot gihapon kanato si Jose ug naglaraw sa pagpalimos kanato tungod sa atong gibuhat kaniya. Busa nagpadala silang mensahe kang Jose sa dayon na niyang kamatay ang imong amahan nagtugon kanamo niini. Sulti si Jose nga ako naghangyo kaniya nga pasayloan unta niya ang iyang mga igsuon sa sala nga ilang nabuhat kaniya. Busa pasayloan in taon kami sa sayop nga nahimo namo nga mga sulugoon sa Dios sa imong amahan. Mihilak si Jose sa diyang gisulti nila kini kaniya. Unya miduol sila kaniya og mihapa sa iyong atubangan. Aniya kami sa imong atubangan ingon nga imong mga ulipon. Apan maingon si Jose kaniya, ayaw kamo kahadlo kay dili ako Dios. Ang dautan niyong laraw bato kanako himo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tawo sama sa hinitabo karon. Busa ayaw kamo kahadlok at imanon ko kamo ug ang inyong kabataan. Niining paagiha gipasaligan niya sila sa mga pulong nga naghupay sa ilang kasing-kasing. Ug so diri mga igsoon nagaingon ni diri sa story ni Jose nga aduna nagay sa mga igsoon nga gibaligya gayod siya sa iyang mga igsoon. Apan kini si Jose nahimo gyud siya nga hari ug kani nga mga pinaagi ani naabot sa point nga namatay ang ilang amahan. Og ang ilang mga igsoon ni Jose nahadlok gyud kayo sila. Apan usa may giingon ni Jose diri, ang dautan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tawo sama sa nahitabo karon. O so pinaagi ni Jose, pinaagi sa pagbaligya sa mga igsoon ni ni Jose nga gibaligya nila si Jose, nahimo kana nga dalan aron sa aron ang mga katawhan maluwas kayod sa ilang mga kasalanan. Ug atong diri mabasahan diri sa ikaduha, ang Dios naghimo nga ang tanang butang magtinabangay para sa kaayuhan. Ug ato kini mabasahan diri sa Roma Kapitulo 8 versikulo 28. Atong abrihan diri sa Roma Kapitulo 8 28. Dako nga 8, dako nga 8, gamay nga 20. Dako nga 8, gamay nga 28. Nana, Roma Kapitulo 8, dako nga 8, gamay nga 28. Duhan tagbasa. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan niadtong nahigugma kaniya. Kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Amen. So diri mga igsoon nagaigon nga naghimo ang Dios nga ang tanang butang kinahanglan nato nga buhaton nga magtinabangay para sa kaayuhan sa matag usa kanato. Ug diri sa panapos, kung kanunay tang magmaya, magampo ug magpasalamat, masinati nato ang grasya sa Dios.
ayon sa kasing-kasing og positibo nga kinabuhi ug atimanon pud ta sa Dios. Amen. So diri mga igsoon nga kinahanglan nato nga kinahanglan ta nga magmaya, kinahanglan ta nga magpadayon sa pag-ampo o magpadayon kita sa magpasalamat sa tanan nga mga nahitabo or even sa tanan nga mga kalisdanan nga mahitabo sa atong kinabuhi. So mo na to karon ang ato gayon nga pagtulun-an. Daghang salamat. So mag-ampo ta. Akong gihawag si Ate Allen nga mani sa tubangan alang sa pag-ampo. Sige, palihog, manindog. Nindog ta.